Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, o gatagan kamo niyag lain nga manlalaban. Ang Espiritu sa kamatuoran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan, dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara. Mobalik ako sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. Kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, ug kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, bulahang Domingo kanatong tanan atong pakpakan ang Ginoo. Happy Mother's Day sa mga inahan. Pakpakan natong inahan. Kabalo ba mo mga igsoon, unsa ang pinakakusog nga og naglanog-lanog nga tingog sa tibuok kalibutan? Kabalo mo? Dili tingog sa inyong alarm clock sa kadlawon. Samot ng dili tingog sa inyong principal sa eskwelahan nga isog kaayo. Dili pud tingog sa asawa nga perting sukuas bana. Kay balo mo ang pinakakusog ug nagnanog-lanog, dili pud ang presidente purok. Ang pinakakusog nga tingog moingon, "Dong! Day! Uli na kay mga onata!" Ta, kusog kayo no? Kinsa man na sila? Ang mga inahan. Adi akaron, atong hangyoon mga inahan, palihog barog. Atong patindugon ng mga inahan. You must be proud nga mama ka. O na may ubanwa ni barog. Nga naman mo, sa mo, half? Mama! Salamat. Mga igsoon ato silang hatagan sa masipang pakpak. Uy! Wow! Thank you, mga mama. I love you, ma. Nakadungog mo anak sa inyong anak? Ha? Wa? Lisuda ni mga anak ka, uy. I love you, ma. Ay, sumpay anak. Ngayo, ay tama. Lain na sud, uy, mo I love you kay naari ngayo. Uy, ina sud na inyong mama. Uy, palangga, anak. Mga igsoon, Happy Mother's Day, mga mama. O dili ra ba ang tanan natong mama nga na karon nanay, lola, sa pa ni mami, mga single mothers, tanang babae nga nahimong inahan, pinaagi sa ilang pag-amumang paghigugma, hilabihan kaayo. So ato yun ang i-acknowledge. Kay lisod kaayo. Kay palumunay usa ka bata nga gipangutanan sa iyang teacher. Ingon ang teacher, "Dong,
Unsay trabaho sa imong mama dong? Ingon sa itubag sa bata. Labaw pa siya sa teacher. Ngano man nahilom ang teacher. Unsa man dai siya? Ang usang una-unaon baka napitong unsa iyang profession, lawyer, doctor, sa pa na diyang mga sikat kay nindot pa engineer, di ba? Nindot kay na. Pero ang ingon sa iyang bata, ngano, ang akong mama nindot kaayo siya kay pirmi ra gyud siya magmata og sayo. Iyang trabaho, pirmi siya bumatag sayo, muluto, manglaba, mohatod nako sa eskwelahan, moatiman kung magsakit ko, mo trabaho, unya, usahay mo sulod siya sa kwarto ug mohilak. Tinuod na. Psst. Mama, hilak man ka ma. Ma! Problema ba? Usahay mo nito. Kanang wala na si mama ba? Ayaw pa mati. I love you, ma! Dili na kadungog imong mama. Hindi makakaingog, I love you. From the heart. Bisag karon nagsimba mo, di kay kakaingog I love you gihapon. Nasukmata jud na imong anak na ha? Mga igsoon atong tan-ahon, daghan kaayong inahan nga murag walay trabaho. Na diri nga murag walay trabaho, pero sila ang pinakakapoy sa kalibutan. Imagine na, ang mama kasagaran maudyoy unang mumata. Tinod na, di ba mga mama? Mga lang kilay, oh, bitaw. Maoy unang mumata, ulahi matulog. Tinood? Tinood? Alangan kang nag-Facebook man. Bitaw, no? Ulahi matulog. Usahay, ulahi sad mo kaon. Kay unahon jud ang anak. Tulo ning luha ron. Ha? Tinuod na. Ang anak mag-abot sa balay, ma, unsay makaon ba? Why sudan? Wild. Ang mama, nangutang lang kay tagbulad dong. Isog pa kakaayo. Kasabaan pa. Ang mama, muhilak na lang sa kwarto. Muna, karong adlaw, Mother's Day, ato silang pasalamatan. Mamama man na, or ina-ina, or imuha man ang gipakainahan nga, dili timod niya. Salamat ninyo. Grasya kana nga gihatag sa Dios kanato. Unya, doon na ba'y perfect mother? Naawa. Nganong inana magkama? Di ko kunahan. Nga utro po da ka, anak, sige kag pangayo, iso. Na day perfect son or perfect daughter? Why perfect individual diri sa kalibutan? Unya mangita man tag perfect sa ka perfect ka? Wala. Only God is perfect. So wala tay katungod nga may patungkuan kay ganahan ko niya. Mga igsoon, lisod kay na. Sa gani sugo sa commandments na to. Kapilang sugo. Honor your mother and father. No naisugo sa Dios. Ingon sa Ebanghelyo, kung mutuman ka sa akong gisugo kanimo, tumana, buhata, paghigugma, ang tanan nga imong pangayoon akong ihatag kanimo. Uy, ninduta. So, kining Domingo ha, ikapila na gay nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Unom. Very good children. Ikaunom. Unya, sa sunod Domingo, unsa naman ang atong sa ulugan? Solemnidad sa pagsaka sa atong Ginoo sa langit. Meaning to say, mobalik na siya sa amahan. Muna karon ang Ebanghelyo, nagtugon gyud siya nga dili ko kamo biyaan. Bisag mo, adto na ko sa akong langit nung amahan ug inyong amahan. Ayaw kamo kaguol, ayaw kamog kahadlok, kay mubiya ako apan mag-andam akong lawak alang kaninyo dito. Uban sa akong amahan o inyong amahan. O kung andam na ang lawak, mobalik ako o kuhaon ko kamo aron mag-uban ta dito. Excited mo? Madto dito?
Excited pa mo. Ngisi raman. Dapat nindot na ato ng sabton. So balik ta karon sa ebanghelyo. Dili ko kamo biyaan. Maupod na ang kasagaran linya sa amahan, di ba? Mga mama, mama, dili ti kabiyaan dong naara ko dong. Di ba? Kabantay ko ng mga stage play, mga anak na nasa school. Kabantay mga anak, nga, magsayo ang anak. So, madlo ko ma, ubanin ko ma. Sa school ba? Yang mama, sige na, iyata ka, hato diha kasayo ka uban sa mga classmates. Nya si sayo ang mama, tuwa sa ilawom. Mo poy, action shot. Diba? Mas nakulbaan ng mama kaysa anak. Diba? Batay mo, anak? Grabe kini mga mama yun. Nindot kaayo. Nindot. Una ka muna ay mga mama. Uy, pasalamat eh. Dili ko kamo biyaan. Ang pinakadako nga gasa sa gugma sa usa ka inahan. Unang punto, ang inahan gugma niya walay sukod. Nay usa ka mamang ipangutana ngano sige makagpasaylo sa imong anak nga buloyagon. Sipat, bugoy, drug addict. Ingon siya, ngano man. Ngano di ko man mapasayloon nga mama man ko. Gugma sa mama no dili masabtan. Bisag unsa pa na kabuloyagon kalisod sa kinabuhi magpakamama gyud ka. Right? Pero ngano man na ay mga anak nga di ganahan silang mama. Ngano na? Basig naapoy sipat nga mama. Naapoy buloyagon nga mama. Pero naagyud tinuod nga naglagot sa iyang mama. Hangtod karon gibiyaan niya yung mama. Daghang kay mga opisyal nagilak. Father, akong anak, kibiyaan taon ko. Ano man, basig ikaw po, di ba, magikan na sa inyo, ha? So, to all the mothers, paminawa ka, nganong kahang inanak, basin baya, kamusad ang naihinungdan. Pero again, kay kamo man ang bida karon, so kamo mo ay kinahanglan hatagag importansya. To all the children, I know there are a lot of you who are here, be even attending the Holy Mass, walay maayong relasyon sa mama. Tinuod na. So, ikamo, tanaw sa online, balikiin yung mama. Palanggaa in taon. Kay bisan pag-unsa pa na imong reklamo, wala gi perfect nga mama. Nya dawato na nato kay ngano mao man ang design sa Ginoo kanato sa matag usa. We cannot choose a mother because ang tanan dili man sad perfect. So, atong hinumduman mga kaigsuonan. Kung ang mama, no? Ang usa ka mama mao gyud na iyang gugma bisag kapilatang masayop, mo balik gihapon siya sa kwarto ug moingon, tok tok tok, shh, dong. Nagkaon na ka? Di ba? Grabe ining mama. Usahay ang mama ragyod, ang taong masuko. Unya siya rasad ang unang mangita kung mawala ang anak. Anang luon ng papa, okay ra po na mga papa. Unya na lang mo ha, kaya di man ka mong bida ron. So, mausad na si Kristo. Ang atong Kristong Ginoong Jesus na lansang sa krus, ang iyang gugma mulurang di gyud mo biya hangtod sa kahangturan. Ningon siya, dili ko kamo biyaan bisag kitang tanan kanunay nagpakasala ug nagpabuyag. Mao nay nindot nga gugma. Ikaduha, ang inahan do na sila gitawag nga silent sacrifice. Tinuod? Mama, shh, ang inyong superpower nga mama. Makita dayon nila kung naay problema ang usa ka anak, bisan mo ingon siya, okay ra ko. Pero ang mama makasabot. Na? Naabay ka ng mura og tawag anak nga instinct, mother instinct.
Mama nga bisag wa nay kwarta mangita gihapon og paagi haron dunay sudanon sa lamisa. Mangutang haron makapaeskwela. Unya ang mga anak enjoy laglaag. Pagdisiplinahon na gani suko. Dili sayon magpakamama no. Mga mama, okay ra mo? Ang hilak na lagi mo. Naigsoon. Usahay wala na makita ang ilang sakripisyo hangtod ma-realize sa usa ka anak nga nahimo na pud siyang usa ka mama. Diha pa niya ma-recall nga bitaw lisod man daing mama. Oy, magi unsa nimo ning pagkain-ani? Diha pa nato ma-appreciate. And the saddest thing is that when time comes, ang imong mama nga gikalagutan nimo, ganahan na kang mutingog pero naa na siya sa higdaanan nga di na motupag. Maingon na ka, Ma, I love you, Ma. Di na siya kadungog. So, mga anak, diha, ayaw patuyang sa atong mga sentiments or ato ang mga desires nga wala gihatag sa mama, sa mga nanay. It's because dili sayon ang kinabuhi. Pasalamatan nato nga ang grasya kanunay uban. Pasalamatan ninyo na ay mama. Ikatulo, ang inahan kanunay nag-remind nato sa gugma o presensya sa Dios kanato. Kung bata pa ka mahadlok kag kilat, dalugdog, panganod, nagdagan, iro nga kusog mamaak. Unsay sagit nimo gukdon kag iro. Gigukod ka sa iro imo sa sagit. Di ba? Ma! Mama gyud. Nindot unta. No? Ngano man, basta naa si mama murag okay ra gyud ang tanan. Mao pud na nga gusto ipabati ni Jesus in today's gospel, dili ko kamo bayaan kay nganuman bahalag mo balik ko pero ibilin ko kaninyo ang manlalaban, ang Espiritu Santo. Unya sa kalibutan karon niya full of anxiety, depression, pressure, kapoy, budlay, laay. Nga igsoon. Pero sa Facebook o sa ibutang, okay lang. Happy lang. That's fake. Uso ang fake. Fake news. Hasta imong naong gi-fake na. Hasta tingog di na mao. Bisan og bati na kaayong relasyon sa pamilya, sa mama, ang ibutang yapon, okay lang me. Di malipay ang ginawa na. Samot ang atong langit nung inahan mga igsoon. So, pahinumdum kini, alang kaninyong mga inahan, salamat kaayo. How I wish nga makasinati sa kog mama kay sa akong kinabuhi. 1 year old palang ko, wala na ko'y mama. Unsa din ang naay mama? Di ko kebaw. What's the feeling of having a mother? So kamo na ay mga mama diha. Ayaw intawon pagpagarbo, oy. Palangga ay yung inahan. Kay ang gasa sa Dios. Nahimugso ka sa kalibutan tungod sa pagsakripisyo sa imong inahan, siyang kabuwan. Nya karon imo ra siyang singka-singkahan. Ingon atong Ginoo, pabilin kamo sa akong paghigugma. Sama na siya malumo, mapinanggaon, mugma sinabtanon. Wato na to na. Sugod sa atong pamilya, sugod sa atong mga ginikanan. Kay ang magtuman sa sugo sa amahan, makaangkon sa tanan nga iyang pangayoon. Atong pasalamatan usab ang atong langit ng inahan, ang Theotokos, ang inahan sa Dios mismo, si Maria, nga atong inahan nga kanunay nanalipod, nagprotektar ug nanalangin kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Makausap pa atong hatagan sa masipang pakpak atong mga inahan. Salamat sa inyohang pagpangga kanamo.